Wanasad. Wanasad. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Hello mga amigos, maayong udto. Medyo dagomang kalangitan karon kay kawanon. Hello mga amigos, manglaba dayta. Kay wala natay masulob. Ubay-ubay sa akong labonon o sa kakuan, sa kabasket. Labata, ubay-ubay din labonon ako mga amigos. Mga trapo. Sinina. Mga batoho na ni mga sinina ni. Panguranay ra ni. Okay, wala na tayo masulot. Mimi. Lamba ka Mimi? Mimi, lamba ta Mimi. Asa na po yung anak nga orange Mimi? Mimi. Puro mga Mimi inyong pangan. Mimi na puro inyong pangan. Uy mga pangan, puro Mimi. Asa mag-anak ng mga orange Mimi? Asa yung mga anak ka orange? Nawa ang lipod. Wanasad. Nalibang si Mimi. Mimi, gamay. Mimi, gamay.